Narespondihan og naimbestigahan dayon sa mga pulis ang pagpusil patay sa senior citizen nga pasahero sa taxi sa Circumferential Road, Barangay 19B, Davao City. Pagpamatuod sa paspas nga lihok sa pulis, isip patuman sa mando ni Police Brigadier General Nicolas Torre III ang bag-ong direktor sa PRO 11 nga nagpatuman og 3-minute response time. Ang Santa Ana Police Station 1 nag-overtime sa ilang trabaho aron usabon ang estratihiya sa deployment sa mga pulis. Gipanguluhan ni Police Captain Rizalito Lerios Clapis III ang reconstructing sa deployment. Positibo matod pa si Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa DCPO nga mapatuman ang marching order ni Police Brigadier General Torre III. 8 ka focus crime ang tutukan sa mga pulis nga gilangkuban sa murder, homicide, rape, theft, physical injury, motor napping, robbery o car theft. Yang gusto is 8 hours per day ang duty sa kapulisan, dili 24 hours. Kay in 24 hours, ma'am, malubat manggani ang kanang cellphone, ma'am, no? So kailangan i-charge. So ang 8 hours, ma'am, walay rason kung anong dili ta makaresponde dayon kay sakto sa pahuway and then sakto pod sa oras ang trabaho. Kung itandi sa milabayng tuig, niubos ang krimen sa Davao City gikan sa tuig 2024 tungod sa matod pa pagtabang sa komunidad. Aminado ang DCPO nga ang kasong rape, kawat ug murder nagpabiling taas. Mo nang gipaningkamutan sa Davao City Police Office nga mas stop ang illegal drugs dito sa Davao City. Though dili man gyud siya totally mas stop, ma'am, at least ma-minimize kay dili lang man ni problema sa Davao City ang illegal drugs kundi sa tibok kalibutan man gyud. Mapasalamaton sab ang DCPO kay natala sa tuig 2023 isip number 2 sa safest city sa Southeast Asia ang Davao City. Nagpasalamat ta nga as of 2023 na record as number 2 nga safest city sa Southeast Asia. So sa amo sa Davao City Police Office, ma'am, nagpasalamat mi kay at least murag na-recognize ang mga effort, ang sakripisyo sa ato mga kapulisan. Kaya usahay, ma'am, 24 hours wala pa na pahuway gumikan sa ato mga illegal drugs operation. And then sa diha, ma'am, sa mga records nga nakita nato, so murag pagpa-boost sa moral sa ato ang kapulisan. And then napo to isang record nga apil ang city nato sa top 20. Amo nang ginaano, ma'am, no, advantage kay siguro ang community, ma'am, na sila pagsalig nga mag-report sa ato ang kapulisan nga naay krimen nga hitabo silang lugar. Nanawagan hinoon ang DCPO sa mga netizens nga unahon pag-report ngadto sa pulis ang mga krimen ug dili sa social media. Atong ginaawag ang tanan, ma'am, nga mag-report sila kana atay ginatawag nga crime map, crime clock, no, kung unsang orasan nahitabo, asa dapitan nahitabo kay diha, ma'am, mag-conduct og monitoring na atay mga dedicated personnel nga mag-conduct og kanang motorcycle, ma'am, no, dili lang kanang mga naka-uniform na puti mga wala naka-uniform nga kapulisan nga mag-monitor sa mga areas nga naay mga insidente nga nahitabo. Apil sa gipanawagan sa kapulisan ang kooperasyon sa katawhan. Rhea Montecalvo, Gabronino, Newsline Philippines, stay safe.